Puya na baktas, uy. Asa man dito si Paploy? Wala man sa ilaha. Laguta po dani, uy. Ay, salamat. Peaceful yung kay diri ah. Di pareha dito sa balay ba? Mangabot na butong sig pamisita sa kuha. Perting sa muka. May pa diri ah, perting hiluma. Naara di ka diri, ha? Sharp, ito maibog si Paploy sa kuha. Nasiksi kay kong kurma. Hey! Paploy! Na? Anong naabot man ka diri ah? Naara di ka diri, ah? Uy, Paps! Na, naapuning isa sa muka ni Nila, uy. Galing na rata kang ipangita ba? Nara di ka diri, ah? Hoy, impakta! Nganong naman ka diri, ah? Nagsundog-sundog ba ka sa akong aura? Uy, ayo pagbuot diha, day. Ngano, ikaw rin na ingon ani na aura? Kanduwa, uy. Dali, Paps, dili ka sa kuha sabay. Tanawadyo. Gilugan na po nila si Suwang, oh. Ako sa kuha, dali ka na sabay lang. Ay sabi. Mukan yung duwa, paglit mong duwa. Paps! Batay ya, gilumay mo sila Paploy. Unsa pa, kamaot anang nagwaya niya, gukuro nila. Ikaw magod impaktaha ka. Wala lang ka diri, nag-date kami ni Paploy ba? Paghilom diha, ikay kontrabida sa mo relasyon ba? Ako pa'y nahimong kontrabida, naula po kunin mo no. Bahala ka dira, oy. Paso na ko to si Paploy. Kung sa'yo muapas po ko, oy. Gilugawan ni si Paploy, eh. Mga taglumay to ya. Suso, pwede pa lang, Jojo. Mangayot ato yung lumay, Jo. Huy! Isa mo diya! Kuratan mo ni mo, koy! Samok kita tong duwa, uy. Kung asa ko, napod sila. Hindi ko nila tagag peace of mind ba? Ali na, Paps ba? Mag-date ka. Ano naman po mo diri, uy. Ayog tuwa na, Paps. Kita ang mag-date. Librihan ti Caps ang asa tamo adto. Hoy, day, nagtuod ka, gula ko'y kagasto? Ikaw ba? Ako may nakauna. Pauli dito, ah. Ikaw, day, muli. Pungkol ka? Punggol ka? Punggol sa imong mata? Ay sabi. Sa paan ninyong duwa, uy. Nakita ko ninyong peace of mind daw. Pahawa mo diri, be. Sagdi sa ko ninyo mag-inusara ba? Dahil na, pwede mo, Paps, oy. Kami nagani magsigigukod sa imo, ha? Mudili pagyug ka. Muog yun. Walang choosy man kayo ka. Di man sa ingon nga, Chusi. Kanang di pa yung kuridi ba? Ah, bahala jud ka, Pap. Basta ako, magulat jud ko nimo kung kanos ang ma-ready na ka. Ako pud, Paps. Hulaton jud ti ka. Gaya-gaya jud ning impaktahan ni, oh. Una mga diri, huwag katik dito. Way customer bay, nga napoy niya to gapon, gilumay. Wa po ni bayan. Sa ginumay? Kanang babae siguro. Turo. Hukag naong, bahukag naong. Na, wa jud mo na sipyat, maog na siya. Daan pala ikaw, nalumay lagi. Oy, atisang Paploy, asa ka na sige glumay no? Ano magbuot bigli ka sa kuha? Ikaw kanang magbuot pa ka sa kuha. Paps! Tanaw si Paploy. Ano na ko? Ano pakipot pa? Asa naman to si Paploy, oy? Paploy! Salamat, nakaikyas rin ko sila ha.